Inay maluwas gikan sa sexual nga pagpangabuso ang mga batang anaa sa usa ka orphanage sa Digo City. Anaa raday mismo sulod sa orphanage ang muabuso kanila. Apan ang sospek patay human matud pa nangilog og pusil sa pulis. Ani report ni Argil Relator. Nadala pa sa ospital apan namatay gihapon ang 27 anyos nga si Giovanni Caballero. Human matud pa nangilog og pusil sa pulis ato sa gipahigayong booking procedure sa kasong acts of lasciviousness sulod sa Digo City Police Station. Nakahigayon ni siya sa paghilog sa baril sa ato ang jail guard o mahal na lang kay ato ang jail guard maakikon pod na wala gid nakuha niya amin kanang wala gid na totaling nga nahilog nga nakuha siya yung posisyon gid ba. Nagnilayugay pa sila sir ba niya motong na kabuto gid ang baril sa iyang silang kamot nakabuto. Ug motong na alarma tong ato ang ubang pulis na nasa that time nga nasa gawa sa mga opisina. Si Caballero ang suspect sa sexual nga pagpangabuso sa pipila ka mga bata sa orphanage sa usa ka non-government organization sa Digo City, Davao del Sur. Nay yadto diri nga maestra di kuyugan niya ang upat ka bata, pero ka babae sa kalalaki kay nagreklamo sa iyaha, nagsumbong sa iyaha kani mga bataa nga ginalugos daw sila sa anak sa caretaker sa maong orphanage no sa nahimutang sa barangay Dulangan. Nasayran sab nga doon na pa ay laing mga bata sa orphanage ang ginaabuso sab sa suspect, lakip ang usa ka special child. For regular filing unta ang kasong rape kay pasaka batok sa suspect apan patay na kini. Lakip sa pasakahan og kaso ang inahan sa suspect nga mo'y caretaker tungod sa matud pa pagkonsente niini sa hitabo. Ana sa kustudiya sa otoridad ang na-rescue nga mga bata. Ako si Argil Relator para sa One Mindanao.